Kumusta na ang taon to si Day Chris? Oy, mao gani kay wala man tayo balita og naunsa na ron siya. Pagdali na, first pagdali na kay gihuwat Day Chris. Sawa. Uy. Sus, ato kami padung sa imo. Tama Mars. Ay nga naman, may kumusta din na. Kumusta man ang kanako namo. Ay, maayo ra ang taon kaayo ko. Ay, naunsa. Hala, uyan. Nasumbi naman na, day. Okay ra na, day. Tuo ka man na fighter biya kay di siya. Suma, naunsa mo na kanako gani mo? Sar. Hala, di ang nakailag tao sa Rio. Nya asa mo naman nagpusit? Ako ihato dito sa ilaha kay si Maringjisa ba naghuwat sa biyan tao niyang bana. Kaya madoktor lang sa ay ayaw na ay kay kanang maulian ra ni ihato din man ako dito ni Maringjisa. Luya naman mura naman nagpusit ka ng ata na lay. Di gipainom naman ni nako siya og kanang luya ba. Anuhot ra na. Luya tao. Manya asa man mo? Wala na kuyog ay kuyog naman jud nimo. Kuyog ka na lang ko ninyo. Ay hato din nato dito sa ilahan ni Mars Jesus. Baka nang aga ka diri di ko magunit ani mura hadlok mangunit. Okay di gunit na ito man matumba naman dili lagi tan na. Ayo Mars. Okay, Mars isa. Mars ka. Mars. Oh, ay kanang. Ay say gitabangan ninyo? Ay wala man sa gitabangan na mo gunit kay. Uli na ni nakos pare nimo Mars. Bungkod sa dito pare. Ay. Palikura. Bungkod sa. Alam Mars, wa man ko nimo pinli Mars. Ay gihurot naman mo Mars. Binlan sa tikagamay Mars. Ay tanawa gud Mars na pa mapugaan na agud. Apa ni mapuga Mars? Luya naman kay ni Mars. Oy, sabay luya. Ay siguro ni dugo Mars. Apa na Mars. Ay kabalaka. Yuli na ko ni Mars. Kanisa sila nagtabang pa sila ni. Wala. Gitabangan ra na mo gunit. Oh, gitabangan ni sa ubos. Di naman halos kalakaw na. Oh, rawa. Kinahanglan jud duha ang mukuan. Mars, salamat kayo Mars. Ha, mabalik lang ako diri Mars. Maulian as pare Mars ha. Oh. Mars kanang unya na sa palik sa Mars eh. Ako sa tatabawa sa kuan Mars, wala na jud ka katiloan ni akong bana ba. Mao ba Mars? Kanang unya. Yo, tanawa wala na kalag. Uy, akong bana. Uy, sa ko sa dali. Uy, yan. Umani niya tilawing ay nganing una niya akong bana. Ayaw niyo. Uy, wa sa mina. Dili ganin siya. Ikaw biya titipan hay, kaduha biya kanako. Ikaw sali katulog kanako. Ay, naninda ra sad kuwatan. Kuan inyo har kung ginamong mo. Mang masahe ra ka ako. Asa na? Oh, mao lagi. May gani kay ako nanimaos pa na ninyo nawa. Okay pala gina tayo. Kuhaan na rin yung bana. Kuhaan na rin. Ay, gusto niya ito namin. Ang haring dira, labgod. Ay, sabihin. Ganang, ulam mo makakani. Maringjisa. Yung naman das Maringjisa. Di ko. Sa ari daan, sa ari. Di ko. Di na simbilan sa ko. Kami na. Dako magkatay kayo to. Tanawan, wa na. Ayos naman. Gilamong, Chris. Gilamong, Chris. Gusto mo sa nini mo, Mars. Uy, Mars. Binlan, lagi tika Mars. Kuhaan na ni Mars. Nagalikod ko na. Kuhaan na. Napay gamay pugab. Ay, pugab. Kaya panalab. Uy, sama dito, Ben. Kaya panalab. Saan ka nila sa sunod? Kami na sa sunod. Kami na sa kita na sa laba. Ketawa na. Atay.